B6. Ganito. Wala gaano. 685. Pila? Flight phone. Ito, ako na lang gabi. Sabi, ako na lang diribi. Ako na lang video. Ano rin? Klaro pa. B6 Nusa. Price niya 685 mga bali. Hindi ko. Gaan kayo. Sila na siya color. Ay, ibutan na. Color green and kung color isa. pink. Flight foam. Light phone. Kaya naman color. Pero nipilit ang price sa akong kamot. White. White color. Pure gold. Singa? Gel Nimbus. Gel Nimbo. Made in Indonesia. B6 gyapon siya? Oh, lagi basic. Price 915. 915. Tinawa diri oh. Napalapas. Laps. Pure gel. Pure gel ni kang. Pure gel. Gel Kayano 30. Tinawa. 915 gyapon. Lah, malay. 915 bitaw. 915? Na, nindot oh. Na. Nice ang color dito. Tama yung lakalapag lang. Wait sa 4D gani siya. Ay, go na siya. 915. Nice sky color. 915. Still made in Indonesia. Kani Kana. pure gel. Parehara sila. Parehara, light kuan, color. pero light color. Oh, nga. Kung asa inyong gusto. Pero 915 lang gyapon siya. Made in made in Indonesia. Indonesia. Pure gel. 915. 4D. Ang Next. TL mo orag yapon. Kani ko sa pure gel 500 lagi ni. Parehara sila. Ang color na naglahi nila. Lahi na siya. 519. Sale na siya sa una. 5. Ay, 519. parang parehara gyapon sila gang. Lahi. Euro Indonesia. Pero ang color. Ano sa color? Maurang lagi ako no? Wala na siya. 519. Kani, parehara sila sa taas. Nosa Tri 15 Flight Foam. Made in Indonesia. No, sa try 15 di ay. Oh. Ano siya daig yung libas? Nagtukog is try 15. 700. Wala, mahalay. 700. Hala, iyang kauban. 685 man to. Lahi daig sila. Kani pure gel, the same lang sila. Ano? Pure gel. Ano sa price? Dili. 915 lang gyapon. Kana parehara sila kuan. Pure gel. Lahi ra sila kaning diri. GT 200 2012. Nya ang kaning usa gel Kayano 30. Lain-lain sila og ano. GT 2012 nya gel Kayano 30. Diri sa diri orange and gray. Pero baga siya diri naong B6. Mahal oy. pila. 915. See? Mga mahal sila kang black ay Kano? black and green running shoes. Pure gel gyapon Pure siya. gel. Pila. Na wala tayong presyo. Ano sa dira? Parehara na.
Basic. Oh, dira oh. Tarong. Tarong nga ba? Ano? Kamot sa ko diri. Tarong. Oh. Okay. Kani. Oh, pareha ra sila. Before 309 Gel Excite 10 Amplifoam Plus. Nahumog ko. 309 B6. 309 and the rest like that one. Mana siya? Gagpay lang. Gagpay na sila. Display. Sound mind, sound body. Actually, buns. Hmm?